live gikan gihapon diri sa MGM Grand sa City of Las Vegas sa State of Nevada sa United States of America. Usa ka tulog na lang Manny Pacquiao fight na. Pero usa ka tulog na lang humana ang weekend 146 pounds si Manny Pacquiao, 147 niya kontra si Yordenis Ugas. Kini na sa tuloy yung mga Filipino ni nga nitambong sa Bible Study Fellowship uban ni People's Champion, the one and only 8th Division World Champion, the Fighting Senator Manny Pacquiao. Atong doolon mga nisa appeal sa Bible Study karong mga orasa. Natapos na ang Bible Study o niya kadiyot kayo atong padulaan. DQG Daniel Kindaw Gurin. Nanay Lilia. Yes. Nakita na sa ta. Iyaan ni Manny Pacquiao, right? Yes. Nahuman na mo og Bible Study. Yes, ano lang, bago lang yun. Gamit na ko si Pastor Dudley, hindi akong liga ko. Kinsa nga pastor? Si Pastor Dudley, mo na. Pastor Dudley. Pastor sa simbahan sa Shepherd of the Heaven. Dito imong pagumangkon Manny Pacquiao. Oh, dito. Dito. Now, pila ka buok ni tambong Nanay Lilia? Lilia Lau, di ba? Lilia lang. Iyaan ka ni Manny. Iyaan ni Manny Pacquiao. Igtagsa ka sa iyahang First cousin kami ni Indonesia. Indonesia. Pulos ba sa mga kaliwat sa Dapidran, mga siksi, no? Mga siksi. Yes, mga 60. Now, unsay sulti ni Manny Pacquiao sa ato sa Bible Study sharing dito sa mga taong nitambong? Si Pastor Dudley man ang nagmensahe, Uh-huh. si Manny lang ang nag-ingon siya nga, of course, nalipay siya nga naa siya sa Diyos. Of course, si Manny, naghangyo po siya sa mga katauhan na dapat mag-pray sa iyang laban sa umaabot nga 21 ugma nga adlaw. Ug mga lawa. Daghang nitambong sa Bible Study karon. Daghan, ako na nagani, namin na, daghang kayo. Wow. Kanina na niya. Unsay gisulti ni Manny Pacquiao? Ang isulti niya nga mag-pray sa iyang laban para og mga adlaw. Wow. Kamo nga naminaw dito, kayo nga mga nanonood doon, nakinig sa kanya. Sa tingin nyo ba, may Tagalog dito, di ba? Okay. Tagalogin natin. Tagalogin. Sa tingin nyo ba, last fight na to ni Senador Manny Pacquiao? Last fight na bukas? Sa karon, last fight niya siguro lang akay. Oh. Ang naman ang year nga di pa siya mahimong presidente. Of course, siyempre, laban pa yun na siya. Oho. Ang kaya pa niya. Oho. Pero kung unsa na ang ihatag sa Ginoo sa iya ha, oo, kung ihatag yun sa Ginoo magdaog siya as a presidente, dili na siya maglaban. Nisulti gid siya ang budagan mo at so, nagsabi ba siya na tatakbo siya bilang presidente ng Pilipinas? Sa iyang plano, nga na ang isa mo sa Ikaw, Nanay Lilia, iyaan man jud ka ni Manny Pacquiao. Unsa imong yung gitugkad iyang mga gipangsulti mo dagan gyud siya presidente? sa amo lang kay nagatantya pa man gyud siya dili man gyud ingon nga ingon na gyud siya nga maging presidente. Uh-huh. But kung i-bless ni Lord ang iyang plano to help people sa atong Pilipinas nga makatabang siya mo gini ang plano nga magplano siya mo presidente para matabangan niya ang mga katawhan nato nga wala intay pangabuhian sa ato wala mga balay mo ni mga gyud dako niyang plano sa katawan nga matabangan niya. Kung pananglit mo desisyon siya, mudagan siya Nanay Lilia, unsay tan-awon mo chance mo daog siya? Ay para na mudaog gid siya. Mudaog gid. Ngano man? Ay siyempre kay ang Ginoo naman niya kauban kay ang plano sa isa ka tawo nga kayuhan iblis na gyud ni Lord. Di ba? Wow. Ana? Dili ko speak kasi mo katapat, ma'am. Taga saan ka sa atin? Akong anak. This is my mom. Anak ka ni Nanay Lilia. Wawa. Lilia Lau, ikaw unsay ngalan nimo? Vivian. Vivian Mercado. Vivian Mercado. Muraw sa kaliwat ni Lani Mercado. Itagurha na mo Manny Pacquiao. Itagurha. Sa ganina sa gisulti sa Bible Study or Fellowship ninyo, uban ni Manny Pacquiao, unsay na-feel nimo ganina sa pagsulti ni Manny Pacquiao? Akong pagtuo nga money is used by God to spread out the good news based on what He has done sa iyang kinabuhi. O nagatuog yun ko nga ma-lift up ang pangalan sa Ginoo because money is lifting up Jesus' name. Every time na siya fight, i-lift up yun niya ang pangalan sa Ginoo. That's why we're so very proud of him. Not only because he is a good boxer, but because he lift up Jesus' name every time he fights. Nag-base ka sa US or nag-base ka sa Pilipinas? Virginia naman ako. Virginia ka nag-base. Doon ka na diri. Okay na, mga 17 years. Makabutar pa ka o mo eleksyon sa Pilipinas?
Nga naman, green card holder ka? Because dual citizenship na ko. Mag-dual citizen. Pwede man makabutar, di ba? Yes. Basta dual. Yes. Si Nanay Lilia, dual sa Dual citizen? na siya. Wow. Wow. Uy, gusto ko magpaduwal, sama mo ako dyan. Gusto ka mo padual, Sad? Kaibigan ako ni Ate Lilia. Oh, okay. What's your name, Doc? Doc? Doc Bert. Ha? Tsaka Doc Bert? Si Doc Gina. Oh, mga doktor kayo. Oo, Doctor ikaw, of mas magaling Doctor to. of medicine or Doctor of Doctor of Show Business. Doctor medicine? Wow. Nag-doktor kayo dito, Doc? Or doon sa... Naturopathic. Ha? Walang side effect. Naturopathic. Naturopathic. Sa atin, may military doctor ako. Sa atin, military doctor? Pero may konti side effect. Oh. Oh! Okay. Hello, my friend, may kababayan, si Buenos Ma. Ayong Buntag. untag Kaninyong tanan. sa inyong tanan. Ayan, daghan, salamat. I love you, my Taga saan ka, Doc Bert? Taga saan ka? sa Mindoro. Sa Mindoro. Wow. Ikaw, Doc Gina? Hindi ako Dok. Oh, hindi ka, Doc? Ay, ako taga-Bacolod. Taga Bacolod. O, ti, dugay ka na diya? Dugay ka na diya? Pero ari ko din para maglantaw kay Senator Mr. Trump, Manny Pacquiao to Amen. win. Saan ka naghalin sa Pilipinas? Kato di? Nagkatukod di dugay na ko. Dugay na? Sa American citizen ka ron? 2001, Dual. US citizen. Dual rin. Hindi, dual. Dual ka, hindi. US citizen. So hindi ka makaboto kay Senador Manny kung magtakbo Ay, siya? marami. Ay, Magpad- magdudual ako para makaboto. Magpadlagan. Baka marami kilala ito na butante. Wow. Leader to eh. So, we vote for Manny Uh-huh. Pacquiao, Senator Manny Pacquiao, our Mr. Trump. Looking forward to the fight tomorrow. Tapos, ari ko din kay Mama Vivian Maria. Uh-huh. Tapos, hello sa taga Cebu, hello sa mga bakong sa mga taga Bacolod. Oh. Tapos, hello sa mother ko. Tamyawon mo to mga taga Bacolod lao. Kung tanan gito sila, mga mayong aga, kag mayong hapon, mayong gabi sa inyo, dira nga tanan. Anong- I love you all, thank you, and God bless everybody. Buhay ka na galit di sa US, dugay ka na di. Di anong ginahidlaw mo nga pagkaon to yan sa Bacolod? Juan, kadamo, git laswa. Laswa. Laswa kag pinasugbo bla. Ako pinasugbo na. Thank you ha, thank you. Okay, balik na diri man ni Nanay Lilia. Nanay Lilia. Unsay imong ikasulti sa away ugma Manny Pacquiao imong pagumangkos pagagawan pagawangko nimo sa pagagawan. Unsay tan-aw nimo versus Cuban boxer champion Manny Pacquiao challenger. Unsay tan-aw nimo ugma sa away? Paglantaw para sa amin, budaw gid siya. Ngano man? Budaw gid siya tungod kay ang Ginoo na niya kauban. Ang kauban niya angel para magtabang og simbag dito sa arena. Pero wa kay diya knockout ba or decision? For me, Oho. Knockout? Wow, knockout? What round? What round? What round? Fifth round. Fifth round. Knockout. Wow. There's no chance for Yordini Sugas? No chance? No gas for No. Ugas. Wow. Are you living here in the US or? yeah. What yeah. part of the US? California. California. What Yeah. part of California? Like Riverside County. Riverside. Yeah. That's the place of Robert the Goose Guerrero. Riverside. Oh, Gilroy. I mean Gilroy. That's what's up, brother. A lot of boxer there. Thank you. Thank you. Yep. So you're from the Philippines, right? What what part of the Philippines? Pangasinan? The place of Judy Benicia. Thank you. Filipino, right? Filipino? I've never been back home, so yeah. But you're Filipinos, right? Your mom and dad. Mom and dad. What part of the Philippines? Makati. You know how to speak Tagalog? Kung di lang? Oh my God. Did you attend the Bible study of Manny Pacquiao? No, not yet. Not yet. What about you guys? Did you attend? No. But you'll watch tomorrow, right? For the Yeah, fight. sure. Pay-per-view or live on Pay-per-view. pay-per-view. Thank you guys. Thank you. Thank you. Balikan na to si Nanay Lilia. Nanay Lilia, TKO decision for Manny Pacquiao tomorrow against Ugas. 3 rounds. 3 rounds? Knockdown. Kanong 3 rounds man, Nanay Lilia? Nakita sa pusog ni Manny. Wow. So, ugma, musunod ka sa T-Mobile Arena Yes, na nakatikit. of course. Si ang ringside? Kisa may gahatag na. Of course, si Mami. Alam. Wow. Kisa may kitagaan gawas niya. Ikaw, gawas nimo, ikaw ra. Sa akong pamilya tanan. Tagaan mo, ringside tanan? Dili Wow. tanan. Duha lang isa ring side. Duha lang mo sa ringside? Ang makadungog ani mo ingon sad nga sana all. Lana Yeah. Nanay Lilia. Si Pacmam imong itagsa, Mami Junisha na adre ugma wala. Ngano man? Wala siya makaano. Kay Kay bago man siya nagpa-vaccine goods. nagpabaksin siya. Unya di pwede. Kuan mo
man siya sa pagkain nilaglakad dili. So wala siya. Oh, first dose siya, second dose na. Second dose. Second dose. Wow. Oh, to. Ang papa ni Manny, si Rosalio, wala sad. Wala po kay kanina naglikay lagi aning COVID. Naglikay sa COVID. So ikaw may nag-represent sa ilang pamilya, kay iyaan man. Oh yes. Pero na si Jinky na ang mga anak kanan, kompleto. Kompleto. Now, kung saan yung buhaton ugma pohon, di ka makuyawan nga lisod-lisod din yung kontra kay champion man, ya Cuban. Dili ko naman. Dili ko mahadlok. Kay ang ako, pagsalig yun sa Ginoo na agad kay Manny. Dili ko mahadlok. Sa akong tanaw yun, 3 rounds ka nakita magyud ang training ni Manny everyday. Kaya naramang yun sa balay ang training camp niya. Makita ko na siya. Ang iyang paglihok sa una o pero maogi hapon. Kaya magpag-asa yun mo nga 3 rounds, knockdown. Si Nanay Junicia, dapidran pagkadalaga, di ba? Asa sila gikan sa Pilipinas? Lady. Nagaliti, mami. Inupakan Lady. Inupakan Leyte. Southern Leyte na? Kaya, Southern Leyte. So dito si Nanay Lilia, ikaw o si Mami Junicia dito. si Janisa dito gianak. Dito gianak. Oo, pero ako diri gianak sa Mindanao. Sa Mindanao. Di mo ka sa Mindanao gianak. Diha sa Pulumulok. Pulumulok, South Cotabato. Taga Pulumulok, akong gigrade, no? Mahal ta mong tanan. Yan. Pulumulok. Taga Pulumulok, South Cotabato, gatong mayor din ha. Tabang tag-pray, yang yun akong tanan taga Pulumulok pag-pray para sa laban ni Manny Ugmang Adlawa. Ang Pulumulok, ilan na siya nga pinya sa Pineapple Capital of the Dito Philippines. ko nagtrabaho, 37 years ko nagtrabaho sa Pineapple Country bago ko nag-anibiri. Amo ba? Wow. Pero imong apelyido pagkadalaga dili dapidran. Dili na pidran. Kay imong mama mo'y dapidran. Akong dili. Akong nanay, Mihia. Mihiya. Oh, si Nanay Tina, ang mama ni Dunisha, Mihia. So Mihiya mo nga side. namin, nga wala na mga apelyido. Oh, sa mga Mihiya mo nga side nagkakaliwat. yes. Okay. Pero pag di man naminyo si Nanay Junicia sa Inupakan o sa Cebu? Diri na. Diri na sa- Bata pa na siya. Gamay pa na siya diri. 7 years old pa. Diin siya naminyo. Dina na sa dina na sa Jensan. Sa Jinsa na naminyo. Oh, kaya ba na taga Cebu man na? Si Rosalio, ex-husband. Oh, okay. Now, nagtanaw maro mga tao sa Cebu, nagtanaw mga tao sa Pulumulok, sa Cotabato. Kung sa'yo mensahe na nila para sa mga fans si Manny Pacquiao o sa dili mga fans Oh, yes. ni Manny Pacquiao. Good. Away imong pagumangkon ugma. Okay. Imong mensahe. Okay. Sa tanan nga mga taga Cebu, taga Pulumulok, taga Jinsan, Inupakan. sa Inupakan, taga Liti majud ni maayong buntag dinha ninyo. Ang akong ihangyo ninyo ugmang adlaw, ang atong ipag-ampo ang laban ni Manny ugmang adlaw. Magpisa tayo og ampo para mo daog si Manny sa away niya ugma versus Ogal. Mana ato ka tabangan ato ampo kamo daog si Manny. Mabuhay ka daw Manny. We love you. Kaya mo yan. Kaya mo yan. Send money. Inyo nakita si Nanay Lilia, iya ana ni Manny Pacquiao, igagaw tagsa ni Mami Junicia. Ikaw, taga saan ka sa atin? Davao. Regards lang sa akong brother sa Cebu. Yan sa Davao po. Akong kumari, akong mga Asa man sa Cebu imong brother? sa Tuyan Naga. Suya, Naga City, Cebu. So ikaw sa Davao City, Davao del Norte, Davao Oriental. Business po na ako na ex-boxing manager niya. Yeah. Oh, mo ba? Nag-boxing sa mo sa una. My ex-husband is the one picking up all the Filipino people promote to fight in America. Sa Amerika. Kisa may nga mong ex-husband? Oh, di na. Ex naman to. Wala na. Pero, kung sa'yo tanaw mo, umapon sa away ni Manny Pacquiao. Hindi mo abot og 7 rounds. Di ba mo sabihin na? Knockout? Nganuan? Power from above! Kisa to nga ni mo, ma'am? Kisa nga ni mo, ma'am? 80 na lang. 80? 80? Adela. Adi, gibisto. Ini kanila Adela. Dok. Prediction mo bukas para sa Manny Pacquiao versus Ugas. Ano na hinapat ka? I pity the guy. He's going to get the worst punishment in his life. Wow. You know, don't. What do you think? Knockout decision. I think about 5 or 6. Who will win? It's gonna be a knockout. Manny Pacquiao? Manny Pacquiao, Manny. Wow. Thank you, Doc. Thank you. Salamat sa Thank you, ha. Sa inyo, salamat. Ikapila na ako ng interview ni mo. Katulo. Katulo na. Salamat kay Nanay Lilia. Kayo.
Kita niya na po. God bless. Love you. Okay. Ay, Boss, sa babalita ako. taga Hello, asa ka sir? shout out sa mga taga Cebu. Kumusta mo diya? Taga asa ka sir? Jensen. Jinsan. Yeah. Wow. Oh. Di apil ka sa Bible study ron wala. Wala ko kasulod kay nagdito ko nagkuha ticket. Nagkuha kang Wala. ticket. Oo. So na kay ticket para ugma. Wala pa lagi kay Wala pa. taas ang lista dito. Unsay tan-aw mo sir ugma? Manny Pacquiao versus Ugas. Of course, Manny Pacquiao. Wow, pila ka round? Not more than 6 rounds. Not more than 6 round, knockout. Yeah, knockout. Why chance ang kontra? Si Ugas. Wala. Wow. Manny has the speed and footworks. That's key for victory. Wow, nanguli na mo ba mga tao? Ay, sino pangalan niya? Gina. Gina. Bacolod, di ba? Bacolod. Bacolod. Pwede din sila sa Bacolod, sa Mandalagan, sa Victoria City. Victoria City, sa Negros City. Occidental. The City of Smile. The City of Smile. Bakit tinatawag ang Bacolod na City of Smile? Hindi kaya mga tao dito, pero may lang smile. Really? Wow, kaya mo galit na. Amugid na. So anong prediction mo sa buwas sa hampang ni Manny Pacquiao kag sa kay kontra niya sa si Ugas Blahaw? Ako, ang nami kay ang iya nga kontra dapat si Spence, no? Spence. So, because nadlok siya kay Manny, Oh. nag-back out siya. Oh. Pero I have a good feeling that Manny is gonna win. Win. What knockout decision? Knockout. Knockout what round? Last round. Gina sa Bacolod, right? Yes. Okay, thank you. Thank you, God bless. Hi sir. Manood kayo bukas? Ha? Manood kayo bukas sa laban? Hindi, pero kasi may trabaho eh. Pero Pacquiao tayo, siyempre. Pacquiao pa rin. Oh, okay. Yeah. Ano tingin mo? Prediction mo bukas, Manny Pacquiao versus Ugas. I think Manny Pacquiao, I think. What round? Maybe like Huh? 6-7 rounds. 6-7 rounds. Man, Yeah, because I'm sa'yo, number 7, that's why. 7 rounds. So, sa'yo, ano tingin mo? Manny Pacquiao versus Ugas bukas. 6 rounds or 7. Wow. Saan kayo sa atin? Ano pangalan mo, sir? Noel. Taga saan kayo sa atin? Pangasinan. Pangasinan. Asinggan, yeah. Wow. Pangasinan meaning ang dialect doon is Ilocano. Ilocano. Yeah, and Sir, Pangasinan. pwede mo i-greet mga taga Cebu in Ilocano dialect. Great ka ng good morning. Paano sabihin yan? Oh, yeah. Imbaga Rabio, imbaga bigatyo amin po. Marabitoy. Wow. Ano Las ibig sabihin? Vegas. Ano ibig sabihin yun? Magandang gabi. Oh, ganyan. Pag magandang umaga, ano sabihin sa Naimbag Ilocano? nga bigat. Ha? Naimbag nga bigat. Tayo amin. Nag-imbag na Yeah. bigat. Yeah. Wow. Right on. Pacquiao tayo, man. Mabuhay. Pangasinan ka, sir. Anong dapat puntahan ng mga Cebuano sa Pangasinan? Anong nandyan? Sa Ilocos region, Juan, sa Dagupan, Lingayen, mga bagong masarap doon. Bagoong. Yun Yeah. ang specialty doon. Sa Manawag. Oh, Manawag. Thank you, sir, ha? Thank you. Okay, yeah. Thank you. Good luck, Thank you, yeah. man. Thank you. Okay. Now, kining lugar, ha, mo ni ang gigikanan diha ni Agi, dito ang Bible study sa MGM Grand Garden Arena. Diha ang Bible study sa sulod, mulugsong pa ka, ato muliko ka sa wala, lugsong ka, ialihan na sa mga tao di na pasudlan. Diha ang Bible study ni Manny Pacquiao, 300 ang limit, o niya musulod ka, magpa-swab ka, libre ang swab, tusloko ni mong ilong. O niya, limit sa 300 ka mga tao, kay para nga dili maghuot o niya. Kining kilid akong ipakita ninyo, mo ni ang media center, isulod na itong kauban. It's already closed, right? It's already closed. Na si Eli Sisbak, o sana sa mga iladong sports, news online. Sulod na. Open na. Okay. So, agoy, nasiradaan ko. Nasiradaan ko. Pero okay lang. So, mo ni ang media center, o niya, dili ka kasudin ha, kung wala kay credentials, o niya, maunin, natapos na, nanggawas na, ang daghan ka ganina, usas mga ni-appeal dire, sila Skinnet Doremdes, former PBA player, MPBL Commissioner, Paul Bong Alvarez, dali ka ganina, o daghan pa nga mga nitambong Bible study, ipasiudahan ni Manny Pacquiao.